Ayaw pagmahay nga mag-inom na imong anak tungod nimo. Ah, sulayan lang gyud ko nila kay maabot to ron diring hubog. Na! Ha! Ikaw niya! Gutom! Ang mga bata mo ba? Sayo kayo! Asa na po nimong mga mangod, Grace? Ambot pa kay sayo man kito ganyan nilakaw. Nay mahimong trabaho diri sa balay. Banha man ka diha pang. Naunsa man ka? Mga bata nimong lalaki, asa na po ka to ay trabaho mahimo diri sa balay? Feel na ko pa kay nang inom na pud to ba. Aw, ug nag-inom to. Aw, asa man ni muliwat? Di sa amahan. Psst, ma. Suko nas papa ba? Eh kung kuan-kuan na kay wa na ba ko inom-inom. Aw, ug wa pa ka nagpakita sa una nga gagmay pa ng bata magunit-gunit kag baso sayo pa kay magatubang ka ng mga ilimnon diha. Di na may nanay mong mga anak ron mo na karon ayaw pagmahay nga mag-inom na imong anak tungod nimo. Ah, sulayan lang gyud ko nila kay maabot to ron diring hubog. Na! Samok yun yung panimalay babasa. Nay palahubog. Aw. Ay lang kung pakita nga pasakitan nimo ng bata kay makakita lagi ko. Ako gi makaaway nimo. Kaya ta kang biyaan. Ako yawa ko'y labot. Igor ako ni mo gipainom. Saan kitang papa ron? Ah, ako nadlok, papa, ay. Ya, ug pasakitan tang papa. Tabangan nato. Ah, kung pasakitan ng papa, pugos ko sukol, oy. Kung dili, di ta mo sukol. Patay. Naa gyud akong duha ka anak murag hubog yun. Ma! Hubog sila kuya. Aw. Samok yun ni Ron. Pang. Naay mong mga anak oh. Nako'y 500 diri ba? Ug kasaban ta ni papa. Atong yatag. Kung di ta kasaban, di na to yatag. Kung kasaban ta, yatag ko ta, oy. Ha! Ikaw niya! Gutom! Ang mga bata mo ba? Sayo kayo! Ya, suko kis papa ya. Ayo, kadlok na tayo 500. Oh, mo ni tambal na. Maulian as papa. Pa! Dali ra gud! Kaara na mo ba? Ma, basin mag-away na sila ba? Sabi na. Siya ramon pinagtudlo ang among inom-inom ng mga bata. Ano bitong pakit-un niya sa una maggunit-gunit siya baso diya sa atubang sa mga bata. Sagdi! Ikaw pa? Suko ka? Tarong pa ha? Inom-inom na mo ba? Kisag-isalikan ninyo. Ha? Ikaw pa? Ikaw ba tudlo na mag-inom? Ay ko ninyong sulayi, ha? Yung anak ninyong bukton mo aksyon na mo katraka? Pa! Joke ra ba? Pa, kwarta na mo, oy. Hey! Jib, papa. Ma, nagporta sila kuya. Aw, pagtarong-tarong lang yun mo. Pa, na may pasulubong na mo. Tig 500 min kuya. Sama ni? Siya, dawaton ulit dili. Kamo ba? Hindi yung mo magpalabig inom-inom na kay delikado kay na ba? Masing matripan mo diya sa dalan, oh. Ako isip kinikanan, amahan ninyo mabalaka pug ko. Asa man mo aning 1,000? Ah, mang, Oh! Unsa man? Bahin ako ha? Ati man na ning mga bata, oh. Pakan abasig, gipanggutom ni. Pangaon mo dito dong. Dali ba? Away ya. Pinangga may tang papa. Basta na'y kwarta lagi.